Pulis nga nag-viral sa Facebook kay nang hamag og truck driver, misurrender na. Amahan og anak napusilan patay sa police operation kay gingong misukol sa mga operatiba. Hugot nga seguridad gipatuman sa CPDRC nunot sa hungihong nga planong pag-rescue kang barok gikan sa maong prisuhan. Mga adik, 9 na sab ang gikabuangan human magnihit ang supply sa shabu sa Sugbo. May hapon Subo, Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Mikusog ang paggamit sa mga drug addict ug nubane tungod sa pagsugod na sa pagnihit sa supply sa shabu. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Miundang na sa paggamit og shabu ang mga suspected drug user sa matag barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo gumikan sa kanihit na sa supply og kamahal. Matod ni Yugi Ruiz, Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency, 9 na ang gigamit sa mga drug addict base sad sa napanid-an sulod sa 2 ka semana. Si Ruiz mitaho dayon sa buhatan ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa ilang nasaran tungod kay alarming na kayo ang maong sitwasyon. May alarming mugda na mga balita nga katong mga drug users sa Shabu kay nagkanihit man ang supply, nag-shift na sila to Nubane. Mas barato ang Nubane kung itandi sa Shabu hinungdan nga gihugtan nila sa pagpaniid ang mga barangay nga adunay daghang drug user. Katong mga barangay nga katong mga kusog kayo og baligya og Shabu, karon ang ilang baligyan sa dron nisakan sa Nubane na po. Nagdumili si Ruiz sa pag-ila sa barangay nga adunay daghan nga mga drug user. Si Osmeña mipasalig sa pagsuporta sa operasyon sa OPDIA 7 ug misaad nga iya kining hatagan og cash incentive. Gawas sa cash, iya usab gihatagan og 2 ka sakinan ang maong buhatan. We're giving them vehicles, we're giving them incentive allowance. Murang appeal sa mga, the same as the police. Apan giklaro ni Osmeña nga iya pang iduso sa City Council ang iyang tinguha sa paghatag dinhi og incentive. It needs approval from the council. So for Because that's part of the budget. PDEA is not included. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga drug surrenderies sa Sugbo paninguhaon sa Presidential Assistant for the Visayas nga makatrabaho na ubos sa Cash for Work program sa DOLE. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Gitakdang makigtagbo og bang adlaw si Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino ngadto sa hepe sa kapulisan sa rehiyon aron ipabot ang plano niya nga patrabahoon ang libuan ka mga drug surrenderies sa Kabisayan. Lakip siyang ipatawag ang representante sa Department of Labor and Employment aron hisgutan ang posibilidad nga Cash for Work program alang sa mga drug surrenderies isip usa sa mga short-term solution alang nila. Pagkakaroon nga gipanday pa sa gobyerno ang rehabilitation program alang nila, bugtong nahuna-huna ni Dino mo ang pagpatrabaho kanila isip pagpangandam sa umaabot nga La Nina. Maybe what we can do first is to hire them to clean up the streets, to clean up the creeks, the rivers, etc. Kay coming soon na ba ang typhoon? So I think that way we can help them, no? Mato ni Dino, di na lang niya imbitahon ang TESDA. Sanglit instant nga trabaho man ang pwede nilang mahatag sa 40,000 ka mga drug surrenderies pagkakaron. Bisan og wa pay budget alang niini, gisaad ni Dino nga pangitaan og pondo kining maong programa nga alang niya dako og matabang alang sa libuan ka mga drug personalities nga mitahan sa kapulisan. Kung mahimo nga moduol siya og pribadong sektor, buhato niya kini alang sa Sugbo. Whether they have a budget or not, we really have to find a way. Diba? Di man pwede nga, what type budget, mauna, di na tayo, will not do anything, cannot be. We'll find a budget. I will personally find budget for that. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor Tomas Osmeña misalikway sa mga paspang saway nga pulos pamulitiko ang iyang gihimo sa pagpadagan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete.
Nasuta ni Osmeña nga katungdanan lang ang giapas sa uban nga mga politiko aron sila makasapi og tahuron sa katawhan. My concept of government is service. Mipasumbingay si Osmeña nga dili na kung isyu alang kaniya ang pagbalhin og partido sa mga politiko nga magbalingbing. Ang tao mipili kanila nga mo'y mudala sa rinda sa katungdanan, gumikan kay nagdahom sila nga adunay mahimo nga proyekto ang kandidato nga ilang gipili. Usa sa giatiman karon ni Osmeña mao ang paghatag og tambal sa mga tao nga adunay sakit, lakip na ang pagkolekta sa mga basura. Now focused on medicines, garbage, like that ba? But the other likes to twist it around, and they have their political agenda. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Caniete, News 5. Mga pulis gipabantay sa gobernador sa provincial jail tungod sa impormasyon nga adunay plano sa pag-rescue sa piniriso nga drug dealer. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Regular guards nato. Gibutyag ni Gobernador Junjun Davide III nga adunay hugon-hugon nga reskyuhon gikan sa provincial jail ang inilang drug dealer nga si Alvaro alias Barok. Ang impormasyon iyang nadawat sa miaging simana. Kana di man na-verify yun. Nakaduaw na, yabot na nako. Matod sa gobernador kini ang usa sa mga hinungdan nga gipabantayan niya ang jail. Mga pulis gikan sa Provincial Public Safety Battalion sukad niadtong Huwebes. Adunay mga piniriso sa provincial jail nga mga sakop sa mga dagkong drug dealers sama nila ni Kerwin Espinosa ug Franz Sabalones. Si Davide nagkanayon, nagkasabot sila ni Senior Superintendent Jose Macanas kung hangtod kanus akutob magbantay ang mga pulis sa CPDRC. Nitabang na lang sila, ni-assist lang sa inspections. Okay? We really want to get rid of kini mga kontrabandya. And yesterday, I was informed, because I was in Manila, I was informed na embargo ang 34 ka mga cellphones. Nakahukom usab ang gobernador sa pagpabantay sa bilangguan og mga pulis tungod sa padayon nga pagpasulod sa mga butang nga gidili sa bilangguan. Matud niya, nakigkonsabo ang mga gwardya sa mga piniriso. Hindi man lang yun makalusot kung stricto lang yun, kung walang yun wala may kunsabo diyan ang mga kunsaba diyan ang mga gwardya, mga personal. Nibahad ang gobernador nga taktakon ang jail guards nga masakpan nga nagpalusot sa mga gidili sa jail sama sa cellphone og shabu. Pagkakaron, dunay mga jail guards ang nag-atubang og investigasyon sa Committee on Discipline and Investigation kun KUDI. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Pundok sa mga Subuanon nagrally alang sa pagsupak sa paglubong sa kanhi President Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Kini gi-aksyonan ni Nino Libona. Pasado alas 4 kagahapon sa hapon atol sa pagsaulog sa National Heroes Day, ang kilusan para sa pabansang demokrasya Cebu nagprotesta at ubangan sa Capitol aron ipadayag ang ilang pagsupak sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa paglubong sa lawas sa kanhi Presidente Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Kini ang ikatulo nilang protesta aron sa pagpadayag sa ilang pagsupak. Ilang gidisplay ang nagkadaiyang hulagway sa mga nahitabo atol sa pamunuan ni Marcos. Kining usa ka lalaki mihalad og kanta alang sa pagsupak nga ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani. Matud pa, si Marcos dili angayan ilubong sa libingan ng mga bayani, gumikan kay siya dili usa ka hero. Matud pa sa maong pundok atol sa pamunuan ni Marcos, kasakit, sakripisyo ug pagpangabuso ang nasinati sa katawhang Pilipino, human niini gideklarar ang martial law. Kining suga nga ilang gidagkutan, nagsimbolo kini isip vigilance, defense against democracy ug defense against dictatorship. Ang kanhi Vice Gobernador sa Sugbo, Attorney Democrito Barcinas, nga chairman sa Free Legal Assistant Group na mahayag nga siya dakong supak nga ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani. Kay matud pa niya, dili maisip nga hero si Marcos gumikan sa iyang pagkadiktador. Kay ganas Marcos, dili magina bayani way. Kay ganas Marcos, gawas nga diktador, dako ko nahimong kadaot sa kasaysayan sa itong nasod. Dugang pa ni Barcinas, bisan siya nakatagamtam ug nakasinati usab sa pagkadiktador ni ini. Sa akong pagkabisemayor kaniadto sa Tarkat, upo sa Partido Liberal, gidakon ko ug natanggong ako mga 90 kadlaw, 3 months.
Ang spokesperson sa kilusan para sa Pambansang Demokrasya Cebu nagkanayon nga tinguha nila sa protesta ang pagpakita sa katawhan sa ilang pagsupak sa pagpalubong sa patayng lawas ni Marcos ngadto sa libingan ng mga bayani. Dugang pa niya dunay dakong kalihukan pa silang pagahimuon kung ugaling matigayon ang paglubong ni Marcos ngadto sa libingan ng mga bayani. Senior, wa mi mituo nga siya ang ngayan nga ilhong hero o wa pa sad mi mutuo pod sad nga ang ngayan nga ilubong siya dito usa ka dakong insulto kana ug usa ka pag bali sa ato ang kasaysayan ug katuyuan niini nga mas daghan na ang maipon nga katawhan para by the time nga September 18 hopefully kung mas schedule gyud ng lubong is naay dakong kalihukan gyud protesta batok sa desisyong ni President Duterte. Nanawagan usab si Attorney Barcina sa uban ug labi na sa mga batanon nga babagan ang planong paglubong ni Marcos sa libingan ng mga bayani. Yung mga batanon, nawa pag-eksperyensya sa kapintas o sa kabangis sa marsyalo. Mababagan nato ang plano ni President Duterte na ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Nagtinguha ang Presidential Assistant for the Visayas nga himuong abli alang sa tanan ang Malacañang sa Subo din siya gikatagtang mag-opisina sa higayon nga matapos na ang repair ni ini. Sigon ni Dino, kutob sa adunay mga transaksyon mamahimong makasud sa gitawag niya nga People's Palace. Usa ka Presidential Action Center ang gikatakda sab nga ibutang sa maong edipisyo aron maoy mutubag ug muhatag og aksyon sa tanang mga concerns nga ipaabot sa ilang buhatan. Bisan ang Region 6, 8 ug 18 sa Kabisayan, plano niyang butangan og mga representante nga maoy muabag sa mga reklamo sa katawhan. And we have to do it fast. Ayaw namin nga, it's with us already and it has been with us for a couple of months already, then we're not doing anything. When we receive something, I want, like what the President wants, mabilis na action. That's what he wants. There should be malasa. Pulis nga nangulata og usa ka truck driver misurrender og nangayo og pasaylo sa iyang nahimo. Ang video sa iyang pagpangulata og pagpanion sa armas nahimong viral sa social media. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Gustuhan kay kung sorry kay kung sa bang personal kuan to ma Nangayo og pasaylo si PO3 Renato Inot sa driver nga iyang nadapatan og sa kauban ini. Sa video nga may katap sa social network, makita ang gihimo sa pulis og sa iyang kauban sa driver sa truck og sa kauban usab ni ini. Matud ni Inot, aduna usab siya personal nga problema og daghan siya og gihuna-huna ni adtong higayuna. nahinumduman gibilin ako ng armas sa traffic enforcer mo rato kay mo confront ko atong sakinan nga lain magtaking kan confront kanya medyo ako guyarkan si kay Gihimakak ni Inot ang pasangil sa supervisor nga nanion siya og armas. Iyang hinumduman nga ang iyang armas nga makita sa video nga gibitbit siyang first degree cousin, iyan ang gibilin sa usa ka traffic enforcer. Apan matud sa ig-agaw ni Inot nga si Adelcos Alonzo, ang armas gitunol sab kaniya sa traffic enforcer, hinungdan nga siya ang nakuhaan sa video nga nagdala ni ini. Matud pa ni Alonzo, nation niya ang armas sa pagtuo nga dunay mibunot og armas. wa kay gihatag kani sa team nya ang team gihatag sa tao sa gikuan niya pag dahamdan og tion katong usa aksyon magbunot tabi og armas weapon or cellphone ra. Miabot pasado alas 12 kaganiang udto sa buhatan sa Mandawi City Police Office si PO3 Renato Inot uban siyang first degree cousin nga si Adelcos Alonzo. Matud pa sa hepe sa CIB, Superintendent Noli Abalos, mitawag kaniya si Inot aron mo pahibaw nga mo surrender kini human gimugna ang usa ka team sa kapulisan sa pagpangita kaniya. Nahadlok nga mobiyahe si PO3 Inot ug mihangyo kini nga magpakuha sa lungsod sa Medellin. Gikan sa Medellin, giadto sabdayon sa mga sakop sa tracker team ang lungsod sa Sugod, diin nagpuyo si Adelcos Alonzo. So as early as 3 AM nag-dispatch kami na to pick up Renato Inot. At the same time sa sa municipality of Sugbo sa Sugod sa Barangay Bao, kinuha rin namin yung kasikasin niya. Ang Director sa MCPO, Senior Superintendent Roberto Alanas mipadayag nga mag-atubang si Inot og sumbong kriminal ug administratiba. Kasamtangang gi-assign si Inot sa holding unit sa MCPO ug gidisarmahan. PO3 Renato Inot
siya ay aking kakasuhan ng doon sa nangyari, lumalabas na investigation ng ipapel naming kaso sa kanya ay grave traits and physical injuries. At ito naman si Adelcos, dahil nga doon sa nakita natin na nag-viral na kung saan siya ay may hawak na baril, no? Unang-una ikakaso ko sa kanya yung illegal possession of firearms, and then yung grave traits at saka physical injuries. Yun po ang isasapa kong kaso sa kanila. Kaya PO3 Inot naman, in the parts of administrative, kakasuhan ko siya ng grave misconduct at saka yung kanyang absent ng ilang araw na hindi niya pag-report dito sa ating opisina. Pag-explain ko siya why he was not able to report or shoot to me noong mga araw na yon na wala siya. Gikalipay ni Mandawi City Mayor Luigi Quisumbing ang gihimo sa kapulisan. Matud niya, timailhan kini nga ang dakbayan sa Mandawi usa ka safe nga lugar alang sa nagpuyo sa syudad. And we will make sure that Mandawi City continues to be a place where everybody can feel safe, whether it's our anti-drug efforts or whether it's as simple as an incident like what happened last week na road rage. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Cebu City Police Office nakadawat og mga bagong patrol cars ug mga armas gikan sa Campo Crame. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Gi-turn over sa Regional Police Office ang 5 ka mga bagong police patrol cars alang sa Cebu City Police Office. Gawas sa mga sakyanan, gi-turn over sa ngadto sa kapulisan ang napulo ka M4 rifle uban sa mga bala niini. Matud pa ni PRO 7 Regional Director Noli Talinio, ang sakyanan ug armas gikan sa Campo Crame. Dugang pa ni Talinio, mao kini ang iyang giingon nga suportang gisaad sa kauluhan alang sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Gipadayag ni Talinio, dako kining ikatabang sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo, ilabi na sa pagpatuman sa kalinaw ug kahapsay sa dakbayan. Ang sigurado dito, ito yung i-issue sa Cebu City Police Office para pandagdag doon sa kanilang patrol vehicles at ito yung support na binibigyan ng national government para sa ganun ay mas napapaigting pa yung ating kampanya sa illegal drugs. Usa sa natagan sa mga armas ang mga sakop sa SWAT. Mapasalamaton ang mga sakop sa SWAT, hilabi na nga nagkuwang sila og mga gamit ug ang uban kinahanglan na nga ilisan. Gawas sa armas, nang hinaot ang SWAT nga aduna pay ihatag nga mga gamit sa pulis ang Campo Crame alang kanila sa Cebu City Police Office. In behalf sa among happy sa Cebu City SWAT Office, murag hay moral mi tungod sa aning mga equipment nga nadawat namo kaning napulo nga impor o mga bala. Pero naapagyud may kuwang kay murag initiative na lang namo ang among survival diya sa among unit. Kahinumduman nga si Cebu City Mayor Tomas Osmeña may bawi siyang suporta sa kapulisan sa Sugbo ug gibawi niya ang mga sakyanan ug mga armas sa dakbayan nga gi-issue sa syudad sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Patay ang amahan ug anak sulod sa ilang panimay sa gihimong bypass operation sa kapulisan sa Mandawi City. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pasado alas 3 sa ganang buntag, nipay ng bypass operation ng kapulisan sa panimay sa pamilyang Abad sa Zone Ahos, Barangay Paknaan, Mandawi City. Napatay sa mga sakop sa Mandawi City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group ang amahan ug anak nga silang Jerome o Jmar Abad. Unang napatay sa mga pulis si Jerome sa second floor sa ilang balay. Diyan nadungog ang buto sa armas. Ang iyang 22 anyos nga anak si Jmar sa silong misuway kuha og kalibre .357 nga revolver apan naunhan sa kapulisan. Mga pinakete nga shabu og kwarta nga gituhuan nga halin sa shabu nakuha gikan kang Jerome kinsa naa sa target list sa kapulisan ug wa kini surrender bisan sa subsub nga operasyon tukhang. Kaganinang mga alas 3 kapin, nakanda ka nga itong operatiba na to o bypass. Resulta sa transaction, nakamalay sila nga pulis di ay, moto nga sukol. Giangkon sa asawa ni Jerome nga namaligya og mugamit og shabu ang iyang bana og duganan niyang gipahunong apan wa mo patuo. Matud niya, gipatay sa mga pulis ang iyang bana og anak bisan wa kini misukol. Wala mi warning ba sir nga na kayo sa magwat pa kag malista ka, magwat pa kag mawarningan ka.
Di ka mundang anak. Wala burabag buhong imong mga anak. Anak ba sir? Sa imo ra bilang bisyo, sa imo ra ng gara-gara. Samtang, di makagsakapuyo ni Jemar nga apil kini sa ilegal nga kalihukan sa amahan. Wala ko kita sir, pero kay baw ko nga gipusil nila kay kaduha buto. Una sa taas, sunod sa ubos. Tagduha-duha. Di ko mukuhan ka ni Sukol kay wadyo na siya ikakuhan gyud kay bawo mi sa kuhan karon. Apan matod sa masakop sa kaidsot, napugos lang sila sa pagpatay sa duha tungod sa suway nila nga pagsukol. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Suportado sa mayor sa Dakbayan sa Mandaue ang anti-illegal drug operation sa kapulisan, di napatay niini ang amahan ug ang anak. Matod ni Mayor Luigi Casimbing, di mahimo nga pulis maoy maunhan ug pusil sa mga kriminal ilabi na hiniadtong nalambigit sa illegal nga drogas. Midugang ang mayor nga ana sa delikado nga kahimtang ang kinabuhi sa kapulisan sa ilang gihimo nga police operation. I am also unwilling to allow our men and women in uniform to put their lives on the line for the sake of drug pushers and drug dealers. Para na po, if the optimal solution is always an arrest, however, if their lives are in danger, I fully support a shooting solution to make sure that their lives are protected. Kayo na lang kayo dito? Gihatagan nagmedalya ng kagalingan ang tulo ka pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion. Ang nakadawat sa medalyo mao sila si PO1 Hilbert Cabahar, PO1 Ronnie Henardino ug PO1 Roger Beher. Nakadawat sab sila og cash reward. Si Cabahar gipasidunggan tungod sa pagsalba sa kinabuhi sa supervisor sa Happy Mart dihang gituli sa miaging semana. Sila si Henardino ug Beher gipasidunggan human makadakop sa duha ka drug pusher sa Talamban nga gipara tungod sa traffic violation. So ito yung mga dapat tularan ng ating mga pulis, hindi yung mga pulis na na-involve na sa illegal drugs, as protector, and even yung ang worst dyan, baka may mga nagtutulak na. Subling gipahimangnuan sa BFAR 7 ang publiko nga likayan una ang pagkaon sa mga shells ug alamang nunot sa laing Red Tide Advisory nga gipagawas ito sa Eastern Visayas. Si Jinky Rusit sa report. Sa nagpadayong red tide phenomenon nga nasinati karon sa kadagatan sa Eastern Visayas, gipahimangnuan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang publiko nga likayan una ang pagpalit og mga shells sama sa tahong nga gipasod dinhi sa Sugbo. Nabalaka ang BFAR 7 nga basin ug dunay makasulod dinhi nga makaon unya sa mga konsumidor. Base sa pinakawahing local red tide advisory, dili luwas nga kanon ang mga shellfish ug kinhason nga gikan sa kadagatan sa Samar ug Leyte. Busa awhag sa mga hensya ngadto sa publiko, mas maayo kung magbinantayon kanunay ug magpangutana kung asa kini gikan. Nga di lang sa ta, muligay lang sa taron kaon og shellfish bisan og negative ta, kung mahimo lang atong pangutanon diin ang source pero kuan lang ta, let's hope nga ang mga maninda mutugan sad sa tinuod. Matud sa DENR, nakakuha sila og samples gikan sa mga nakalusot nga shells ug alamang nga gibaligya sa merkado. Di nagpositibo kini sa toxic red tide organisms. Ilang giangkon, di nila mabantayan ang pagsulod niini sa Sugbo tungod kay dunay entry points dinhi nga di nila ma-monitor. Katong pagsugod gyud atong advice nga positive pa hantud ron ang Eastern Visayas, sige baya ning monitor sa mga merkado. Sigon sa BFAR, way timailhan nga makita sa mga shells nga apektado sa red tide, busa tumang pagbantay na lang ang angayang himuon sa mga tao. Pagkakaron, luwas pa hinuon ang Central Visayas gikan sa red tide ug limpyo pa ang mga kadagatan sigon sa BFAR. Ilang gipasalig nga kung dunay ma-monitor nga mga shells nga nagpositibo sa toxic, iladayon kining kumpiskahon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Giklaro ni Mayor Tomas Osmeña nga wala siya mudo ni sa mga konsehal sa Team Rama aron mobalhin sa BOPK. Matod sa mayor, wala siya masayod kung ngano nga namalhin sila sa iyang partido sa BOPK. Iyang gisaway ang kasaba sa Team Rama nga nahadlok nga biyaan sa ilang mga kauban. Matod niya, nagpakahilom lang siya kaniadto dihang namalhin sa Team Rama sila si Konsehal Jerry Carillo, Richie Osmeña ug Noel Wenceslao. Sagad sa namalhin og partido nang inahanglan og suporta gikan sa administrasyon. Gani matod ni Osmeña, wala nay suporta si kanhi Vice President Jejomar Binay kay former Mayor Mike Rama hinungdan nga mobalhin kini sa PDP laban. All the Team Rama members to PDP laban. Murag siyang bugaw ba? Here, you get what you want. Oh, here, I have barangay captains, I have councilors, you help yourself. Di siya na, wow. Governor sa lalawigan sa Sugbo uyon sa pagsibog sa barangay o SK elections nga gikatakda karong Oktubre. Matod sa gobernador, malikayin usab nga makagasto ang mga politika human sa national elections. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. I favor Matud sa gobernador, makadaginot ang gobyerno hilabi na nga bag-o lang usab natapos ang national elections ni adtong Mayo. Gawas ni ini dili kalikayan nga makagasto na sab ang mga politiko bisan og non-partisan ang eleksyon sa barangay ug sangguniang kabataan. na may manuol po nato, na may taba, mga kandidato, and also expensive for these candidates running for barangay positions. And then para nako, it would be a good idea tingali i-defer lang una ang barangay elections. Pipila ka kongresista ni duso na sa balaudnon nga nagsibog sa barangay ug iske elections. Giuyunan usab kini ni Presidente Rodrigo Duterte nunot sa kabalaka nga magamit ang drug money gikan sa mga drug dealers. Matud ni Davide, dunay punto ni ini ang presidente. Hilabi na nga di kalikayan ang narco-politics sa barangay election. Kaya na magpuyo ang drug dealers sa barangay. That's a possibility kay narco-politics lagi ba? Tanawa karon na itabo daghang tatong mga gipanganlan niya. Somehow he must have really good information, A1 information nga these mga local government officials are somehow involved or protecting ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mayor Tomas Osmeña mitugot sa mga barangay sa pag-apil sa sinulog sa kabataan. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Ang barangay namo ay gitugtan ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga makasalmot alang sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ug dili na ang tunghangan nga nahisakop sa matag barangay. Kini mo'y pamahayag ni Osmeña human niya gidid-an ang mga eskwelahan sa pag-apil sa sinulog sa kabataan aron dili sila mabalda sa klase. The barangay can have their own, but not school-based. In other words, the teachers have nothing to do. Dili gusto ni Osmeña nga mangita pa og kwarta ang mga ginikanan alang sa pagpatahay og costume sa ilang anak nga mosalmot sa sinulog. Labaw sa tanan, dili buot si Osmeña nga moubos ang grado sa mga tinun-an gumikan sa kahago na sa mga bata nga mopahigayon sa matag gabiing nga pag-ensayo. Giklaro ni Osmeña nga ang mga tinunan lang sa Dakbayan sa Sugbo mo iyang gidid-an sa pagsalmot sa sinulog sa kabataan ug walay labot ini ang sinulog sa kabataan sa lalawigan gumikan kay dili man siya makahilabot ni ini. Si Osmeña dugay nang misuporta sa maong kalihukan ilabi na sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. I'm not against the Santo Niño. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Unom ka mga sakop sa Regional Development Council ang ginominate nga mahimong chairman ni ini. Ang tulo nga ginominate gikan sa LGU mao sila si Governor Junjun Davide, Governor Sal de Villa sa Siquijor o Governor Edgar Chatos sa Bohol. Ang tulo nga ginominate gikan sa private sector representative mao sila si Kenneth Cabonquez sa Cebu, William Liu Jr. sa Cebu o Argeo Melissimo sa Bohol. Ang mga pangalan gisabit ngadto kang President Rodrigo Duterte aron pilian kung kinsa ang iyang i-appoint. From the government sector are going to submit. Please show the names. YC Director. Ug sa atong Aksyon Showbiz karong hapon, human sa malampusong surprise hit sa labing bagong pelikula sa Viva Films nga Camp Sawi. Isla sa Bantayan, gustong sudungon sa mga sawi.
Kung ngano, ani ang report. Maganda ka naman. Sexy. Daghang mga pagdaig ang naangkon karon sa labing bag-ong pelikula sa Viva nga Camp Sawi. Ang pelikula nga mutuki sa kinabuhi ug sa hingpit nga pagbangon sa mga taong sawi sa pag-ibig. Gani haduol kini sa dughan sa mga Sugbuanon kay 80% sa mong pelikula didto man gisud sa Santa Fe, Isla sa Bantayan. Paspas nga may katap karon ang positive reviews ug feedback nga gikonsiderar sa kadaghanan isip surprise hit Na pwede mong ibato lahat ng sakit sa puso mo. Sana, mukha ng mga lalaking yon yung binabasag natin. Ang gusto ko sabihin. Matud pa sa mga kritiko ug mga netizens nga deserving ang movie sa nadawat ni ini nga grade A nga gihatag sa Cinema Evaluation Board. Tungod kay matud pa, way pag-aron ingnon ug pulido ang pagkamugna sa story sa pelikula. Ito kasi hindi tayo yung babaeng kasama niya. Ang camp na pwede mong kainin ang feelings mo. Sa review nga napatik sa clickthecity.com, mihulagway kini nga ang first 5 minutes of Camp Sawi are incredible o gibansagang terrific director nga nagdireher niini si Irene Villamor. Halinunsab ang mga moviegoers nga giagian sa 5 ka bida sa maong pelikula. Si Bella nga usa ka bank teller ug gipulihan sa iyang boyfriend ug isig kaingon niya nga Chinese. Si Arce usa ka bokalista sa banda nga gikalasan siyang boyfriend nga gitarista human siya himui og breakup song. Si Andy nga kabit sa usa ka doktor. Si Yasi nga nakadiskubre nga bayot di ay ang iyang nagustuhang lalaki. Si Kimulina nga naligsan ang boyfriend niini human kini mag-propose kaniya. Ug didto sila nag-uban-uban sa Camp Sawi nga anaa sa Santa Fe, Bantayan Island. Matud pa nga nindot kaayo ang mong lugar ug ini kahuman nimog tan-aw sa mong movie, gusto na gidayon nimo nga mulupad sa Camp Sawi aron masinati ang kaanindot sa malaparaisong Isla sa Bantayan. Alang sa walay karapusang mga chika, ubanik ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag. Weekday sa RTJP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Katsera ng ato word of the day nagkanayon. Sa una, ingon sila, ang tunay na lalaki handang maghintay. Karon, ang tunay na lalaki mahirap ma-identify. Kay bayot di ay, agay. Og mo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!